Gipasirad-an sa Davao City LGU ang nag-viral nga bar. Dihang nasayrang wala diay kini business permit. Busa patong-patong nga kaso ang atubangon sa tag-iya. Human wala nasunod ang health protocols sa pagbukas niini niadtong Sabado. Ano ang report ni Argel Relator. Nangayo na mga tudpa og dispensa ang tag-iya sa usa ka bar sa Davao City. Human nga ni ani og pagsaway gikan sa publiko ang video nga makitang wala na natuman ang minimum public health standards dihang nag-party-party na ang ilang guests niadtong Sabado sa gabii. Bisan pa man niini, desidido ang Davao City LGU nga ipadayon ang investigasyon alang sa pagpasaka og kaso batok sa bar owner. Pagkaugma, gipasirad-an dayon sa Business Bureau ang maong bar, pinaagi sa pag-issue og cease and desist order, humana sayran nga wala sabdi ay kini business permit. Sa pagpanubay sa contact tracing cluster sa Davao City COVID-19 Task Force, walay nakita sa DQR nga record nga dunay nisulod sa ilang bar. Busa ginalantaw nga wala sila nagascan sa mga nagasulod o gawas sa ilang establishmento. When they receive the order, sir, wala nag-operate ang establishment, so that's a good sign that they have followed the order. Pero the thing is, upon katong nahitabo ang incident, sir, wala sila permit katong nahitabo ang incident. Atul sa usa ka meeting, gipay mangnuan sa Davao City LGU ang mga bar owner sa syudad nga tumanon gayud ang health protocols aron parayon sila nga maka-operate. Okay. Kung gustuhon sa mga private establishment na no vaccination no entry sila, pwede kay na nila buhatan, sir, because that's their property. Ilaha man ng establishment. Oo. So they were very receptive on that, sir. Kana na idea, murag cooperative kay sila, willing sila to do that. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.